ang pagdisiplina sa atong mga anak is magsugod gyud ang atong mga ginikanan, dili ni teacher or sa atong mga silingan. Like, ayaw ipasa ang responsibilidad sa laing tao nga ikaw mismo gahimo-himo kag bata pero sa pagpadisiplina lang dili ka kahimo. Dili responsibilidad ni teacher paeskwelahon imong anak. Dili responsibilidad ni teacher pakanon imong anak. Meaning, as ginikanan, imuhan ng responsibilidad apil ang pagtudlo sa maayong pamatasan. Remember, kung unsa ang gipakita sa imong anak sa gawas is a reflection na nimo as parent kung giunsa nimo pagtudlo ang imong anak sa maayong pamatasan. Daghan kaayo ni bash ni Teacher Carla karon tungod sa iyang gisulti nga ang good values mag-start at home. Like, kung sakto kang ginikanan, makasabot ka kung unsa ang buot ipasabot ni Teacher Carla. Kay kung ikaw nga ginikanan, nagbash ka ni Teacher Carla, wa kay batasan. Unsa na lang kaha ang imong gitudlo nga maayong gawi sa imong anak, ngun ana man ang imuhang mindset.